Milingkod na og balik isip gobernador sa probinsya sa Davao Oriental si kanhi Congresswoman Corazon Malanyaon karong hapon sa provincial gym dinhi sa Mati City. Dungan sa pagsaulog sa ika-55th founding anniversary sa Davao Oriental karong adlaw Hulyo 1, nanumpa na si Malanyaon isip gobernador sa probinsya. Dungan nga nanumpa ni Governor-elect Malanyaon ang ubang elected o re-elected officials sa nagkadayang lungsod ug munisipalidad sa Davao Oriental. Sa iyang inaugural address, gisaad ni Governor Malanyaon nga hatagan og atensyon ang pagpalagsik ug balik sa ekonomiya sa probinsya nga nahagsa tungod sa pandemya. Lakip sa hatagan og pagtagad ubos administrasyon ni Governor Malanyaon ang pagpadayon sa mga infra projects, paghatag og livelihood assistance sa katawhan, angay og igo nga serbisyo hilabi na sa panglawas ug hatagag pagtagad ang agrikultura sa probinsya. As a beginning of a God-given destiny, which I did not imagine would happen again in my lifetime after having served this province. Si kanhi Governor Nelson Dayang Hirang milingkod isip 1st District Congressman sa Davao Oriental. Nagkambyog pwesto ang duha ka opisyal, hinungdan nga walay mikontra kanila niadtong milabay eleksyon. Una nang nagpahigayon og transition of power and responsibilities ang duha ka dagkong opisyal sa probinsya pinaagi sa usa ka simpleng provincial governance transition ceremony sa provincial capital nga gisaksihan sa mga opisyal ug mga empleyado niadtong Martes, Hunyo 28. Matod sa gobernadora, lauman sa mga taga Davao Oriental nga mapadayon ang maayong mga programa nga nasugdan ni Dayang Hirang. Gisaad ni Governor Malanyaon nga mahatag ang tiunay nga serbisyo sa katawhan sa Davao Oriental ug pakgangon ang mga corrupt officials nga naa sa provincial government. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.